Lalaki gidugang patay sa bana sa babae nga gingong gikadulog nini sulod sa kaugalingon nilang Pinoy-anan diha sa Mayloriga, San Miguel, Dakbayan sa Sugbo. Ani ang report. Nagkatlan kinabuhi ang biktimang si Rima Ricardo Barrel, 30 anyos, human gidunggab sa suspek nga si Imbert Cruz Uy. Nahitabo ang krimen alas 4 sa kadlaw ni atong Domingo sa Pinoy-anan mismo sa Magtiayon, human giingon nasakpan nga nagdulog ang biktima ug ang asawa sa suspek. Napanglimutan matod pa ang suspek sa iyahang nakita hinungdan nga nadunggaban ang lalaki nga nisangpot sa kamatayon nini. Nasamdan usab ang asawa apan wa magrabihi nga maoy nakareport ngadto sa kapulisan. Nasayran nga nakabuwag ang Magtiayon human wa nakaagwanta kuno ang asawa sa bisyo sa bana. Gidugang sa pamilya sa babae nga nagkasabot na sila nga wa na hilabtanay apan dihang adunay bag-ong gikarelasyon ang babae. Wa madawat sa bana nga maoy nagtukmod sa gihimong krimen. Ang suspek nadakpan usab sa kapulisan apan wa nabuhatag og pamahayag sa media. Kani akong ate gid sir, taas jud kinagantos niya sir. Na akong ate napakamartir gid niya. Kay dili siya gusto nga maguba yang pamilya. Kay nagagi mo siya broken family. Ya. Oto akong ate taas kay gantos niya. Nga akong ate magsigilag pa sa ilo. Mulakaw siya, muhawa siya mga 2 ka semana tulo. Balik na sad, ngayog pa sa ilo, pero way kausaban. Siguro kung kanang mga ingon ana, og di na magkasinabot, magsabot na lang yun. Para walay kinabuhi nga makalas, walay daotan nga kuan ba kasi ato pong i-considerar no nga naay mga bata no nga og inana o sa hitabo karon unsa na lang man luoy pud ang mga bata. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.